Mainit sa bukid. Libre. Aldo kag lungsod, palit. Hello sisters, buddies, Karti. Naanapod ko diri sa kuan. Niya ako sa ilam sa kalubihan, ilam sa kakahuyan. Niya. Kining maong palibot mao ni among punoanan nga humay. Kana diha amo ng punoanan. Niya karon ni ako diri sa ilam kay nangita ko sa akong sisters madiskarte kay ganihara tong buntag sila ng lakaw akong pangitaon kay nagdala kog pamainit pero lutuon pa namo diri. Ako silang pangitaon. Ay, nara sila oh. Nagpuna naman dahil sila. Hello mga sisters. Uy, ganihara ko pangita ninyo ba? Wala lang yun na mauli kay gitiwas na lang namo. Dako kung nagpahak ni direct oy. Mm. Punaan na lang. Nya, nara ba ko'y dala nga kuan, kardero? Biro. Oh, pero May sulod, unsa may sulod kasi siya, painit na mo kasi. ato pa tong sudlag saging. Unya, wala pa. Oh, lungagonon pa. Lungagonon pa pero wa man tay ka ng unsa ni ka ng lungagan. Tabangi ko ninyo bi atong Dala diskartihan. na lang kag painit kasi siya, wa ang luto adaan. Walay kahoy dito sa payag. May pa may diri sa basakan, daghan pa may kahoy. Nakahiraman ni ganiha og kaldero, gidala na mo daan diri kay maglungag unta mi og kanang kuan ba kanang balanghoy gani kamuting kahoy unya. Sige, mangutkot niya ta. Ay way kahoy, mga may kahoy diri kasi siya, parang nami suglod. Saging na Sige. to. Unahon og luto kay kuan man. Na may saging. Kay gatagan man mi kuan sa og saging sa tusingan diha oh. Ah, Butan ka ayun ang hatag ng saging. Unya. Amo na lang lutuon. Hamang sige. kahoy. Be diskartihan na to ung isa na to paglungag nga way sugangan di ay. Ang nara kasi si Asa man? Ay, boy ready naman di ay na. Inyong kasisi oh. Insakto rin yung sabaw kasisi oh. Pataupan pa ni siya. Siya pataupan. Ana kana. oh, Sakura. oh, tama na kasisi. Unsay Madiskarte gid mataupan ay mo kasi? kay na naman di mo abuhan daan giandam. Be. Maglong. Karon ni ganina. Atong patan-aon Yes, atong ang kuan. mga kuan ug unsa. Oh. Di na ninyo gamiton? Na. Kasi siya si matanggakan ka diha buang ang lubim ba buang. Hangad-hangad gid mo kay narabay punuan sa kahoy basig nay magbitay diha nga banakon. Ay, apil painit. Sa min. Puro ka oy. Ano man? Siguro ha. Lahi man ni tapos puro yung Kuan rot. Na di man na mao siguro eh. Ayaw dagkot kung kuan. Dili. Sige siguro ha nga sunog. Masaging ko. Ikuan naglab ni murot oy idangilag. Liyaw. Idangilag na dib. Ay rot. Nay kuan o laya-laya oh. Ayo sa ana. Girl Scout ni, Girl Scout. Unsa man oy. Ay padul maayo kay. Eh kay mangutkot patagkuan. Balanghoy.
siga. Aman. Siga. So, Nagsiga oy. mo tao. Karang mga usingan ano yung mga tako. Kanang laya rot. Nagsiga na ba ito to sa luyo ay. Ya. Ko ganahan ba jud kog haling. Excited na haling. Ay, piho pa. Excited kanang kita ka sa akong kuantis payag. Akong kahoy. Ganahan ko ato. Sige ka ng han. Morning, kinabuhi din sa bukid. Dili puro gasto, dili puro kwarta nga kuan sa syudad ta. Ang lungagon, kwarta, ang ilungag, kwarta, pero dinhi ang kahoy libre, ang tubig libre. Morning, ganahan jud mi mo puyo din sa bukid. Mulugsong lang ni ug mag-shopping. Ug makahalin mi sa among mga gulay. Ay, ipag-ayo kay kuan. Kundutan mo siya, di sa kaginhawa. Anak siya ba? Butang to bagon. Basa man to. Diri oh. Ina. Kini oh, uga man ni oh. Kini uga. Kani unta to oh, kay uga oh. Kini uga. Listen ta na. Sakto na. Lutok na ni Ron. Tana man lakaw sa ta. Kasisi. Di anak ang dire. A few moments later. Akong sundan ang mga kasisi kay magkuha daw sila og balanghoy. Naara ang mga sisters madiskarte o na. Diri ra sila nanguha og kuan, balanghoy. Unsa? Unod na. Unod gid eh. May pa no? O tungod sa yuta. Produgay na biya na siya. Dili na ko ni pangitan. Kana na? Ha? Kiri ah. O kana. Kasisi, saan man inyo ron pagluto kasisi? Nung agon. Along agon lang, arong madali, no? Pwede po kilangon. Ana gibing na. Oh, dara na. Dara na kay kuan bisag diri oh. Nala ana. Kita pa dito.
Naagid siya unod. Basta itanom ra gyud ay mangunod gyud siya. Ano to sundang? Ito na ay na. Oh, tama na daghan na siya. Pag may itinanim, may aanihin. Mao ni karon among lungagon, balanghoy, labo kayo ni. Oh, panitan daan ni kasi si Rot. Panitan ba Andre? Dahon din. Mga kagahon. Tama, butay tulo tong saging. Og nagsiga. Na may nagbantay ito. Na. Mo ni among palibot dinhi karon. Na humayan, mo na among punoanan diha ana. Sagbuton pa wa pa kay malimpisaan namo kay wa pa gid mi panahon karon mo limpisa kay ulan-ulan. Muna karon nagsugod pa mi og kanang kuan, kanang nanguan pa mi puna. Ya karon maglungag sa mi painit namo kay ipod lali magsige kag tuwad-tuwad diha nya gutom. Nya may lang gani kay naapoy balanghoy dress daplin. Nagdala pud mi kardero. Muna nga dinhi na lang mi maglungag. Makitaan ninyo nya inig kaloto. Tabangi mi kaon. Hapit na mahuman og panit. Adto na taron magkita anis kardero ron inig sulod. Abangan. Ay, bangan. Puno na tayo na pala di putlagan mo. Isigdo yung sakto. Basig ka lang di maigo sa kardero. Kado ka isahan na putol. Ano? Lang. Basta yung kaldero, baga na rin ang kaldero. Ito sige na. A few moments later. Sa bawan daan o, ya, dirata mo hugas. Oo. Kay Sara gud ni hugas. Kaysar ay. Ah, ito mo pustulubin. Grabig diskarte ang mga kasisi oh. Duha ka sugangan ilang gihimo kay gigutom na gyud kay kain sila ba. Balanghoy. Unsa na imong gidubduban kasisi? Balanghoy, kamuting kahoy. Oh, diha kasisi unsa pa nang dako kay kardero kasisi? Saging. Ah, Grabe, bigdam kalibangan kinaon ron. ayun ang kalibanga kasisi. Grabe, ang bukas. Kasisi, oy. Patay ko na. Sunog ng bitay. Isungog ng sugangan. Ngun ani among panginabuhi dinhi sa bukid, inig kahapon kay mangita mig ipainit, nanguha lang dayon mi og balanghoy. Naghimo mig sugangan diri sa daplin sa basakan, daplin sa sapa. Ngun ani lang ang sisters madiskarte.
Hala, nasunog. Ano nabot sa kaliro? San. Kami ngawan ni sa bukid na amo. So, ignorante ko yung sa no? May ato. Sampai ito. Dahil na sa kanya kasi si. Karon naluto naguna among saging. Gihaon na ni kasisibilin oh. Oh. Kaon na miron anig saging. Kuan na ni kasisibilin iyan ang ihuwad sa among dahon. Ani si kaning sani dapit min kay diri ang atong kuan kaning magmukbang saging ni karon. Yan si kasisirot pod hapit na pod maluto to iyang balanghoy oh. Nagsuka-suka na sa kuan kabukal sa tubig. Gusto ka na sa ko. Kalutot. Bing, ha? Ang kaliro nga to, Bing ba? Sakto lang to dito eh. Ayan, ya. Gani ito ba hindi? Ang kaliro, basi nga. Matala to eh. Sakto nga ro. Sakto nga. Takloban naman na siya. Bing ko. Balik na mo guys. Kay. Ilaw ka. Ano ba? Sayang po. De, mga unta ninyo. Mga on. Nasa man itong kaunog una, saging, blanghoy, libog man itong babaan si kauno na to. Ano Oh. Oh, blanghoy. Blanghoy. Uy, Mainit sa bukid. libre. Aldo kag lungsod, palit. Lamay ang kinabuhi sa bukid, oy. Hago lay kapital. Tuwad og tayhop. Nga aron nang maluto. Karon lingkod-lingkod dani kay magkaon naman. Wala man tayo kuan. Wala man tayo. Blong ah. Ano? Ano? Saging oh. Saging, asukaran. Sumana. Pili lang. Saging, kamote. Nahan akong kamote din, saging.
Pwede gasto og kutsara kay dapoy dahon gunit ra o Pwede nga di manihapon, tulog nga rin so, nigulit balay ba? Tawasan sa si Sarbin. layo to siya. Susu! Yung kabigyan na mo niya. Nya kay hapon naman, humanamig pa mainit. Tara oh, nadaghan ni sobra pa init. Wakahurot. Nya sa may magibati kasi sirop. Di na kabaro. Busog Kaya kayo, sobrang eh. kabusog. Basog kayo, lamig ang balanghoy og saging. Yan na With, pa, Joy. with Pepsi. Ah. Mm. Oh, with Pepsi. Sponsor sa Pepsi. Oh. Ang mga kasise, mahilig sa Pepsi. Kami, sponsor siguro ng Pepsi sa mua kay. Sige, namin inom sa Pepsi ba? O sige mo, babay na ta kay hapon na pud no. Tag mo uli na pud tagsa na pud tag. Hope karong hapon mauli na mi nya. Maurat ko. Please, subscribe sa Sister Madiskarte. Please like and share. Bye-bye. Bye bye.